Kababaho niya na. Ah, mahal. Labi na natin mo nga napantin mo kay naaptan ka. Oh. Baho. Tambago da kiniyan na nga. Mag-asawa nga umurok kay kanina. Tag 250 upat mil, bali mil. Mo pe kung gumortira dayon. Dali. Ano daw sir? Bayad? Ha? Bayad? Nagbayad, may kwarta ka pa nga da. Mahal? Ha? Nagpira man nagbayad. Nagpira? Tag 250. Tag 250. Oh, 250 ka. 250 ka. Labis na ikaw kay naguroro ka. Igit ka pa. Ano nga piniste? Kapamahal matay pag-uro, kabila kami dito ng uro, pasagingan. Dire kay kanit dida. Ah, sige, kuhan. Bibiling ko na ikaw kung kuha. Ano? Bibiling ko na ikaw kay kukuha na labuas. Adalo ka tayo sir ha. Kukuha ko ito buwas kay may nasuso. Daw pakita daw. Sige. Okay to. Okay ta kasama. Okay to, okay. Oh, sige. Adalo ka ta buwas sir ha. Daw. Babalik ko Sige. nila ha. Nasara ko. Tiga, lukata ako ha. Naya. Oh, ano pa ha?